Nakikita niyo ba? Nakikita ko? Akong boylet. Anim bayuta mo ra naman ni Dora. Dora the Explorer! Dora the Explorer! Swiper, no swiper! Swiper, no swiper! Oh man! Ano naman kagabuang bayuta ka na? Dura naman hinuon ka. Dora nga teenager. Pero in fairness, lami kay ka Dora ba? Uy, buntis na. Kalaagan yan yung bakla nga Dora ba? Nabuntisan. Bigat la. Baby, katotong sabot mo. Ay, sabot. Ngayon, pailila ko ni mo sa mga igagaw. Ati, tama gitanan. Namday ka, no? Yes! Nah, wow. Sige, paila-ila tika, pero dapat money down na. Money down. Okay, goods na ni. Game? Tara, game. Bata! relax. Alalay, bata! Niga po ni mo. Basta relax lang ha. Mga gaw. Uy, gaw. Alibib. Hello. Gaw, nakoy fela-ila sa inyo. Chika na ko, gaw ba? Chika ni mo ni? Mayod to. Ay, ulaw ba? Ulaw. Mami, ano mong gusto, babe? Lingkod, babe. Pelikura. Ay, ikaw lang ulaw. Chika ni mo na? O, mga tayo nasipan. Chikaron, bago? Pangalan, Dora gaw, Dora. Dora? Saan na yung chicks, gaw. Eh, saan na? Nakauman, naka-eskwila gang? O saan naman mo gang? Guwapa pa man si Carmen anak gaw. Guwapa pa si Burakday anak. Gani. Guwapa pa man si Carmen anak gaw. Guwapa pa si Burakday anak. Gani. Habit, mga agaw na. Uy, tutuwa na ilar. Nang buhat-buhat. Yung mga agaw na ako ba? Ikaw raman ako, Dora. O saan minamantan na anak, gaw? Saan naman mo gang? Ayaw, pag-ingon anak. Babe. Sir, nakahuman mapug ko. Ay, kahuman bandi ay. Mangaw. O saan naman mo? Og labas, sir. Umano sa naklase eskwela ba? Nanagaw, chika. Binako ni Dora. Baby, murag nakaluko man yung mga agaw sa kuha, Di uy. ba nabaguhan na sila baby niya. Sige lang ato may paglaban buntis biya ka na kay sisto. Bata ba? Dili jud gaw, ada jud ko anang Chicago kana siguro. Mas kana jud ko atong Burakday. Burakday na naman tato. Nakahuman pa to kuan nursing. Ko. Kaning nagtanan ng biyan na ko ng sabtan tami ni mo gaw kay kana siya gaw wala pa na siya gaw. Unya sige pigud niyo ingnon nga nahuman wala man na kay eskwela. Tama to yung giingon kay labandira man to nakaumag-laba. Ano? Luoy pa ba? Bitaw kay Kanan sa nang na to gaw. Ako na pasungkaban na nito. Namay pagkaon dito gaw. Okay ram kay sa inyo gaw. Okay kayo. Baby, okay naman ako mga agaw baby no pagkaon sa gabi. Dora, pangon dito panungkab dito Dora. Dili lang, sir. Ay, maayo man pud kay nay delikadisa. maayo Sige na, Dora. Sige na Dura, Tingnan lang goy. Sige na babe tagsara na sino mga anak ba. Ulaw ko sa mga agaw. Di na gaw dili na lang gaw. Wala ko count ko. Ay, mau din Burakday. Putangin na! Pamburak gud ay. Ano ni ang pambato gaw? Si Burakday ba? Anya gaw. Isa mo nga gaw. Oh, asa man mo anak gaw? Katong nursing gaw. Piliin na gaw. Kana gaw nagbibog jud ko anak gaw ba. Sawa gawin, abot man si Burakday kabalo biya mong inlove kay kunan niya no. Siyempre kung papiliun ko sa duwa si Burakday kung piliun. Hey! Nanagaw, chika, Baby.
Nga anong managwa ko na magipili? Tama ane? Hala! Tuarang bayot nga dura oh. Kita mo ane? Nangawat na di ay grocery. Please kagwa ko na magipili. Nag-grocery man sad.